Oh, ni kisah na. Ano man, mau balhin ka? Oke kayo. Assalamualaikum, sama sa inyo. Arah. Kaon. Ni ara ang sudan sa mga higaunon. Ang sudan higaunon no. Arah. Arah. Ni. Bate. Yamit gibay. Sabaw. Ay, baso. Ay, baso dahil lang. Tingnan. Ay baso na dire baso. Parang na ako nito. Oh, klaro kay yung mga naong. Kita gino ni sa video ninyong mga naong. Oh, ara giro. Gwapog naong. Ara gyud. Dili lang ta maghigaunon kay di kasabot ang uban. Daghay di kasabot. Arah. Ano yung grada mga higalaw. Lampas mi dire, samtang lampas mi dire, mo ni mo sudan.
Bira kumbate. Ada. Apa? Anara. Kamu ni bahala sabaw dah naik kon. Naik tasa Sige. para sabaw. Bate. Tago na na ito. Sige. Arang nukos. Sinugbang karne dayon. Sinabang karne. Pagi sinabaw. Wala, giyabo ng sabaw. Higop na, higop. Kain tayo, kain. Puli sa singot. Kana. Bambam gyud. Way limit-limit. Kasi klase yung ano, sini. Sini. Pili lang mo ni boss. Taglami. Lami na. Di pa sa mukha ang busog na ta kay. Kana. Okay, Zon. Wara. Ako sa bora ako. Sabawin mo. Yeah. Yeah. Impas. Katawahan ng kanon ng Araw. baba pero naglisod na kurot. Namun to atong kaldero. Ara. Mo kanon na mo manghigala. Oh. Wa pa na tunga. Wa pa na tunga na. Sama ka mangita na. Ya pa gyud daghan nagpundok. Isa tong walay mga sudan diha. Pangista na mo dire. Wala man ay pa. Basta. Sabi. Kumanda kay mukhang daw mahigop ba. Sabi kay makapalman na. Pagkalami nga. Dito ko Manila kalingaw. Di natin bangon. Hapon ra lang. Bungatan dahil ka. Oke, bate. Als. Bakas na pod. Paano among among plato? Kuya kayo. Hindi ni basta-basta mapalit ni. Mao ni ang sobra na mo ganina sudan paniudto wa nahurot. Yang sinugbang nga bangos kini, wa gid ni natatsa. Tara, daghan pa kayo. Sarap. Manyam-nyam. Grabe wa gid nasahat. Binlan gyud. Dako pa kayo na oh. Oh, nana yung sweldo. Ali 350. Ipa daw. Ha. 3. 350. Okay. Imo pod. Ay, thank you. 350. 350. Nya kay dali ra man kayo nyo nahuman. Wa mo ko nagdahom nga mahuman rag sayo. Tugangan ako nag 50. Salamat. Imo pod 50. Ay, salamat kayo. Thank you kayo. Kini tagsapod mo ni kasilupin. Bugas. Oh. Salamat kayo. Salamat kayo. Ay, boss. Salamat. Apa pod isa. Ay, salamat kayo, boss. Sa sunod. Salamat ha. Okay kayo. Salamat. Salamat askuan atong mga followers. Salamat kayo. Nakapalit og bugas na napagitay palit og sudan. Mao ni sila ang akong mga katribo. Tribo Higaunon. Grabe kayong mga lampas.